Kini ang Atraka Balita 943. Daing nga lokal nga balita. Dito sa may lungsod sa San Jose, sa dili pa di breaking news, bag-o na ang mayor sa San Jose. Mipuli na ang vice mayor nga si Melnick Logronio. Kakarating po ng balita wala sa iba po nating kasamahan sa gitawag na to o laing sister station. Usab ato ang mga kauban sa buhat. Namatod pa bag-ong mayor sa San Jose. Mulingkod sugod karong adlaw September 16 nga si Melnick Logronio. Mo karon ang bag-ong mayor ang kani vice mayor di usab diya sa may lungsod sa San Jose. So sa magkaron ato niya ning kuhaon og pamahayag usab si Mayor Melnick Logronio hulip kang Mayor Sheila Ruiz nga kini gibutyag sa mga tigbalita kanihang buntag. Dugang pa sa mayor nga nagpadayon karon ang programa o proyekto nga nasugda ni Mayor Ruiz mga kaatraka kay si Mayor Sheila Ruiz ang mi-resign kini siyang pagkatungdanan isip alkalde sa lungsod sa San Jose. Sa laing balita lokal diya sa may San Jose, nagpadayon karon ang pagpamakuna batok COVID-19 nagkaraiyang munisipalidad o syudad sa probinsya sa Negros Oriental. Sa katawhan kinsa ganahan nga magpabakuna sa edad og 20 pataas. Bisan gipokus karon sa local government unit ang pagbakuna sa katawhan sa COVID-19 vaccine apan sa lungsod sa San Jose ng probinsya sa Negros Oriental. Ang napadayon kini sa ilahang programa sa pag-immunize o pagbabakuna usab sa mga batang nga nagkaraiyang barangay. Matod pa ni bag-ong nahimo nga mayor karon nga si Mayor Melnick Logronio, adunay mga schedule sa adlaw ang mga tinugyanan sa health worker sama sa nurse, doktor o mga midwife aron pagtagad sa mga kabataan. Dugang usab ni bag-ong mayor sa San Jose nga si Mayor Melnick Logronio nagawas nga gipadayong immunization sa kabarangay nagkahatag usab kini og vitamina sama sa vitamin C para sa kabataan. Ani ang pamahayag ni bag-ong mayor o karon bag-ong nilingkod isip alkalde sa lungsod sa San Jose. Pagkakaron kaning amo ang gifocus kaning COVID pero wala pud nagpasabot nga wala po may nagtrabaho sa barangay. Ongoing ang atong pamakuna sa mga bata, paghatag og vitamins atong mga 0 to 59 months. Ongoing to sila, mga check up sa among doktor, pagbisita sa mga kada barangayan kay naaman na schedule pod. Ongoing na siya laro no. Ato ang lungsod sigig purchase og tambal para sa katong mga tambal nga pagprotektar silang kagalingon nga dili dayon maubos ilahang immune system. Natay mga vitamin C, natay mga vitamins nga gipamalit. Kini ang Atraka Balita 943. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943.
sa inyong mga radyo Lunes hangtod Biyernes alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.